Balik. Dugay kong nagpapa. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat ka niya. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na mo sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kalako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan niya. Ikaw ako ang tagyan niya. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usa ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Pasyon ko ikaw pag-usab! Sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi sud sa 45 ka milyon ka katuigan. Una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdok. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Sa atong sugilanon, urong. Cardo, magminyo na sila si Paulo o si Mayan. Maong di na mahimong mudawat og regalo si Mayan, gikan ni bisan kinsang lalaki nga nagtinguhal niya. Pero ko, sir. Di ko mabalaka sa iyang kasuko. Luwas na si Mayan. Tuan na siya magbuyo sa Villa Mariano. Tuasab ko. Kami si Mayan ang nag-ukupar sa usa sa mga lawak bisita. Tuwa sa bangimong pamilya, Cardo. Anong di naman lang kamutipon ka na mo dito? Masabasayan ko, sir. Isumbong siya sa mga tinugyanan sa balaod. Kung gusto ka, sultihan ko ang NBI ng gwardya sa Villa. Kasama ko. Sir Paulo, salamat. Cardo! Kuha are! Nga nung kibilin mo ang mga buwa ko kalahas! Cardo! Masada din mo din itay.
Ay asa ko manibutang. Nagibiyaan man ni dito. Mawalang unya hinoon. Ug pangitaan kita. Gusto si Noy Martin yan. Ihatag na nato sa mga tinunggian sa balaod. Magamit ang ebidensya sumabot. Ay husto na ito, Od. Nagpasalamat si Cardo na. Ha? Pero hangtod karon, wa pa siya mo desider. Iagni ko siyang musumbong na lang sa kapulisan. Total, luwas naman ang iyang pamilya. Kinala makumbinser siya. Santang mahigayon pa nga makalikay siya. Maganang kadaghan ang mga krimen nga buhaton si Servando. Maapil si Cardo. Nanasap ka na siya. Naglilit naman lang masumbong, uy. Kanasap tingalay na siya nga masunod ni Sir Servando. Nakita kong may dako siyang kahadlok. Luwas na iyang pamilya. Di ba, mao man ay iyang gisulti. Importante na para niya ang kaluwasan sa mga anak. May gikahadlokan pa siya. Kung unsa man ka na, wa kita mahibaw. Nahatag mo? Ano si Martin man? Iinanta ka, ihatag kang mayan. Siya. Siya. Hayal mo siya. Tuwa sa Villa Servando, di ba? Oo. Okay na lang. Pagkamot gapon kang mayan. Kung tuwa kang Martin. Okay na, Cardo. Inigmata mo, may usulti ko ng plano. Dalian na human, uy. Basta lagi daghan ang trabaho. Dito kayo kumadali. Sirado naman na, oh. Pinising naman lang ang kuwang anak. Taura pa ganang mga barbed wires nga maayo kayong pagkapastada sa ibabaw, anak. Para siguro, igit nga, bisag butangan o pagdanan, di ka madalig ambak. Ora, Jay. Huwag sa lasong kasal. Pabutangan kong kuryente ka ng kural. Huwag may gwardya yun nga magbantay. At huwag madisgrasya nga mga bisita. Syaro nam sa bisita, ha. Kalaagan kung nga umabot diha na kalayo na anas bahay. Ora, Jay. Di na ito na may bawan. Basta kinahalagang maliguro. Grabe sa manpower, no? Kadali raman ang nasira. Maghimutan sa mga kuno na. Pero ang magpinising anang paril bay. Layo bay kayog tuyukan. Di na problema para nila. Ang importante, may trabaho sila. Tira tagausa. Una tabahoy. Kinahanglan kapunaan ang atong pundo. Sa Edrones. Isa pa ba'y atong kuhaarong takong kwarta din eh? Nagwala siya. Ha? Nagwala siya. Gusto ka? Magduda sila nga human sa Isla Maria. Posible mo tirada ta sa dinihalayo din eh. Gusto ka, Cardo? Dila mo lang ang nawagtang. Dili ang imong paminsada. Okay. Asa mo tamo tira? Oo. Asa mo sa nang suwata, ha?
Ikanasab sa mong sawa. Abi. Imo ning suwat. Mas maayo patuod nga. Yung suwat mo ang gusto mong isulti. Dili mas samot at sinutihan mo. Okay, basahan ko na eh. Yandam kong daan ang sunod na itong buhaton. Adto ta sa syudad mo tirada. Pero dili na magkinanlag tao. Ikaw na lang ug ako. Yun na pa. Kasi ikaw ug ako. Sige, masakol ko pa na yun. Mas hilom ang trabaho ug lain na ang estilo. Gusto! Mayo to na imong nahuna-hunaan, Cardo. Kaya sabay mo babagkon mo sod ko sa kong kagalingon na compound. Nang ibabangan ko og mga dagkong negosyante. Gusto ka? Why tingog ang akong mga hinagiban o inigawas na to? Ipusog apil ang gwardya sa compound ni Way kalibutan. Mayo, Cardo. Dili na nga nagkinahanglang mo kuyog ka na ko. Magpabilin ka lang sa speedboat. Tara, Cardo. Excited na ko. Hello. Unsa? Okay. Maminaw ko. Paulo, may masakir nga nitabo sa De Dios compound. Ipahibaw ko sa mga otoridad. Tungod kay usad kini sa mga properties mo nga nabawi gikan kang serbando de Dios. Tulo ka pamilya usa ka guardias compound apatay. Nagduda sila nga suhito ang miso dito ug kailaras mga nagpuyo dito. Maong sayo lang nagkasud. Si Servando. Ganong nakaingon ka man nga si Servando? Siya lang ang pwede mo himona. Pero daghang mga tulisan karong panahon na, Paulo. Pero dili ang tanan suhito. Huwag na ilan sa mga biktima. Maong way nakitang resistance. Posible. Tungod kay hangtod ang surveillance camera sa gate. Gikuhaan og tape. Hayop siya. Ay kabalaka. Hatagan ta nila og update. Ang mga hungog. Mabuhang lang silang pangita kisa'y naghimo ni Anto. O ito, nagikuha ka naman ng bantalaan. Sabi na. Niyan na tayo sa bantalaan, no? Headline pa. Ako? Primerong suspect. Ngando ba ni? Masahol ko. May punto sila. Natural ko haon ko ang tape sa surveillance camera. Mas patulan ako. Pero magpabilin lang silang magduda. Bilib na ko ni Bocado. Mahit kang magngitag biktima.
Ay, wag ka mo trabaho. Natural! Natural maayo ko mo trabaho. Kinilot ka rin. Murag na bali na mahinuon ta. Ikaw naman hinuon na mo sugo na kung ako na mo trabaho? Libre, wag ka mo trabaho. Bisa na! Wa ko mahimuot ikaw na nagplano sa buhaton ko o ako na ang tigtuman. Timan ikas mo. Timan yan. Ikaw ang nagplano din. Mas dako ang imusa. Kinala mo kuyo ka na ko. Ha? Asa? O sa ka man. Desidido ka magpakasalta? O dili? Siguro na po na ha. Ganun bang nasuko ka man? Ang no? Huwag ka lang magpakabana sa atong gamiton sa itong isulob. Sige, nagtawag ang matahi sa itong sinina. Pero wala ka magtagad. Kung di po nagsabot ang ikaw na yung atiman, anak. Kung maon na, manglarga ta para masukda na ta. Ay may mayo og sila atong paniyon aron masukdan ta. Mas okay tingali. Unsa man ka? Ha? Nga naman. Di lang ko ni mo pagkawasan din eh. Nga naman eh. Dili ka na kaantos uban ako din eh. Ay, unsaon? Murag ang naa, murag wa. Siyempre na muragwa. Naa ka sa duol, pero di na ko maabot. Kibaw pa lang ka eh. Sa usa? Lisod kayong naa ka sa duol. Unya pirming may mga mata nga nagbantay nato. Kung muduol ko nimo mukupot. Sulibad din ang matang Tatay Martin. Kau, cute. Katawa mo lagi ka. Sabi ni mo ikaw rin nagkantos. Mo nang di nilang kumuduol. Kay lisod nag hiknop na kong pinuti. Hilom dia, oy. Yapag. Matawagan maka nang magsukod na to. Paniulang na to. All expenses paid. Mas may nang ni Arta din eh. Pero magpiknik ta karong gabi eh. Hayag man buwan. Basta? O lagi. Di na kong mahadlok bisag adto pas kakahuyan. Di na makasuo si bisan kinsa diri sa Villa Mariano. Nga dili magagisgate. Pining, ikaw ka na. Oh, Martin, ikaw di ay? Ni amang ka sa gawas. Naglantaw ko nilang Sir Paulo ug ni Mayan. Naa sila sa hardin, oh. Naasab si Reggie. Oh. Ano bang naamasab na sila? Nagpasaya-saya man ni sila. Luwas sila dinhi. Hangtod nga di madakpan si Sir Servando, di mahimutang ang tanan. Nabalak ako kang Cardo. Nakatultul ka hain sila. Ha? Kuan? Nahibaw ka gyud, di ba? Namiligro si Cardo. Usara ang lutsanan ni Cardo Pining. Kana kung makigsabot siya sa kagamanan o mahimo siyang saksi bato kang Sir Servando. Wa siya sa. Napagos na siya tungod sa iyang kahadlok sa may tabo na mo. Pero apil siya sa mga krimen. Tingali ka na karon ang katarungan nga nung hangtod karon. Wa pagyapon siya mo ampo bisan kung luwas na mo. Muwag pa siya. Naibaw ko, mutuman siya. Inabot sa tukmang panahon. Magpaabot lang ko, Martin. Kanos aman, hangtod nga uwahin na ang tanan para niya. Unsay buhaton ko, Martin? Desider Pining. Kung makadesider ka na,
tabangan ko ikaw paghangyo ni Sir Paulo o sa mga otoridad nga niya karon din eh. Otoridad? Oo, si Jess, ang amahan ni Raji. Kana magtiayon nga niya karon din eh. Mga ahente ka na sila sa NBI. Sa katarungan nga nung niya sila, ang pagpaniid o pagbantay kang Sir Paulo. Musod sa Villa Servando. Bawayon ko na napita. Mahimo na sa ng Villa Servando. Pero musod na. Mamisita kita kang mayan. O ikaw, mamisita kang pining. At tutagis sa kitogyaran. Kardo ta na ang ko, di ba musika ang ina mga mata. Kumara ka sa o sa kasal mismo. Kasal? Kang kinsang kasal? Sa may sunod nga mahitabo, mga higalan nunti ang matagyugto ng sugilanon nga naguluhan. Urom! Sinuat ni Cora Rosales, ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Recording technician, Achilles Hazan. Dalit sa Super Radio Production Center.